Ay, salamat. Wala ulan. Ang init na gyud. Grabis ulan. Uy, tulog adlaw mo po way undang. Ay, salamat. May makapamirthday dyan kong dayon karon. Ate! Ate Yana! Mulakaw sa ko karon na asa imong mama. Nakasiguro dito sa likod pa. Asa naman po ka? Sige naman kaglakaw eh. Ah, grabe mo nang sige raglakaw. Uy, karon ba kita makapananghid gay nga mulakaw ko. Ma-birthday sa ko. Birthday gihapon. Tagalakaw na lang jud nimo. Birthday ra jud ang rason. Birthday mo dyan akong tuan. Lain mo kayong mga tik tano. Ay, kabala ka. Dalaan ta kag loot bags unya pag uli nako. Bantay ka ha. Ay pa, bini ko kwarta bi. Tanawa raw. Kwarta ra man. Dali, dali. Yes, yung mata. Basta akong ingon sa imuha, ayaw sig pabadlong sa imong mama ha. Nya imong manghod, ayaw sig awaya ha. Okay. Nya pagtag, lagi loot bags, di lagi na malimtan niya. Trabahoon sa balay, tabang ha. Asa imong mama? Nalikod? Sige, mananghid sa ko ha. Bye. Tuta na ani oy. Tangan siguro na ko ni og ka ng mga bulak diri bulak. Mga hanging plants. Ya dito dapit. Asa mo to siya diri naman. Lo, unsa? Hoy me. Unsa na nagplano na po bandal-bandalan na po na nimo no. Bloods and Crips. Kasi bandal-bandal oy. Nagunaw na ako kung sa akong ibutang diri apuhon ba. Aw, abi na og nagbandal-bandal ka na. Anya katubot nga nimo. J Love Jenny. Yes. Takano na siya oy. Ay dili bitaw mi kanang remind lang ko daan ba kanang karon ba tong ma-birthday ko. Tama-tama pud kay ninguno ng ulan ha. Na pud naguba na pong naw. Dugay na ba ko nanangid sa mo ana mi. Ina gina niya eh. Aw, karon na ito? Oh, sige ikaw. Alain na jud kayo eh kontra gusto makayog tubag bay. Sina mi balik ra ko dayon good. Gani, lakaw gani. Unsa man di akong giingon? Gani, lakaw na. Sa man ang pagkatubagan na mahadlok mo puta mo lakaw ana. Butay pag smile full. Gani, lakaw na. Wasi wag ka na kang na. Salamat. Lagi, mauli lagi ko dayon. Maigor mo kung birthday ko mukaon. Sige, kasi maabtan na po kag ulan. Basta panangid si mo mga anak ha. Ay, salamat. Thank you, ma. Please ko, be. Ay, kabula ka mo. Balik rin ko dayon. Igor, birthday. Isa pa nanangid ako katiyana ganina. Anak isa, bada siya glutbag sa? Sige. Dalawang beses na yan! Ay, salamat. Isugot lagi itong asawa. Pasin at kay basig mabag-o pang huna-huna ato. Atiyana, akong ingon sa imuha, ha? Lagi pa, di ko mangaway sa kong manghod. Matabang ko sa mga trabahoon sa balay. Di ko magpabadlong kay mama. Basta ang loot bags ha. Lagi, matik na. Ato sa kuha. Pa, asa ka pa, banda! Oh shit, not good. Ay, diara ka, be. Mabalik na si Papa. Dali ra ko. Sus, abot pagod ng bata. Be, diha lang ka. Be, alag uban. Balik naman si Papa. Naman si ate, oh. Ha, diha lang ka, ha? Kung saan man, palitan ta kag cookies, ha? Asa mo ka po, Dani? Di na lang kumulakaw, eh. Tara. Ka, eh. Ne! Kung yung bata, maybe? Na, saan man ako na? Nga mo ba man dyan na sa simuha? Sugo ba day na ako na? Na, isang taon eh. Abta na lang po tag-ulan ani ron. Ay, dire lingkod be, di na lang mulakaw sa Papa. Mukha ni eh. Na, play ra dia. Dire ra ko, di ko mulakaw, ha? Okay. Dire ra ko. Ina, mag-play na dia. Kaan, style lan eh. Pag-play ra dia, biha. Kay dire, di man mulakaw sa Papa. Mag-sleep ra ko dire. Ay, nako. Pagkatog na to ni. Ate ka sleep ha. Wala na. Pasita. Hindi sa maabtan tatong isa. Isag ulan. Nalipat lagi yung batang gamay. Diri ta paandar para di makadungog.
Ragyod. Magaling kang kupal ka. Lah, patay. Diri raman to. Lah, Pain mo na! Bye! taan ni. Kasi pa ha? Ayoko na! Atik-atik kasi pa ha? Be, ambil na susi, bebe. Di na ikaw mulakaw. Sorry.